Mga gaw, magpasahom na po ko sa akong gi-order sa Shopee og tangigi. Mga gaw, ratong vitamins. Akong gi-ubay-ubay kay taga Danau. Upay mo nakakuha, mo pandahugan. Pataas mis utong gud. Ah bebe oh, nagsigo utong oh. Nagotog yung po na ito karoon. Kumatay na para taas auto. Adi ara. Agot. Agoy, nawagtang na po na lang po. Nananagyaw yan. Sili mo lang gusto. Soya na to mga agawn. Hoy tubig da. Nagapangamong ito ba? Nagapangamong mo. Mupay na daw, mupay giamong ninyo. Mga gaw, magpasahom na po ko sa akong gi-order sa Shopee og tangigi. Kailangan na nakikay, lamay na kay kaog mga silugba. Nindot nga isda. Dali ore ko mga kakamuta ko. Nanggawa tayo mong uto ko. Ako sa dara ko tangtang ko na pagina pa ikotikol. Para sa uman. Oh, basa ako ba kulig basa mo? Sana makatinggoy. Palaw na dito na sige na hinok to ko. Wa na tama wa na. Sana mo do. Makasama pagin mo. Ano na kay dadali yung katil. Sige grabe sumula si Kuy-Kuyo god. Mura magigwapo yung tanaw. Mo man ay ampay tangigi. Busok-bugsokan. Lami-lami ang isda. Nice. Ano naman ba? Among pasahom mo doon. Si Kin og tangigi sa taga Danau Espero. Oh, taga Danau Espero. Oh mga gan, diya sa mo kay magpasahom sa ako. Goodbye, tomorrow morning. Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Oh, agaw na. Kachamba ni Dodo. Kila yun. Ton driver si Berlano. Lah. Jamba. Nagaw, grabe ko ang akong gi-order sa Shopee. Grabe. Siya ni nagkuha. Ako. Ano ka mo? Pagkadayo, ginawa ko gusto. Takara bagas. Yo. Mama, wag daw ni buga. Isop-sop ko ng mata. Dito ko mata yan. Dodoy. Nagaw, kilotag tangigi. Tungutog tao ko anig. Pinana. O nagaw, yasa mo kay mag-iwas ako. Goodbye, tomorrow morning. Ay, nakalamig reklama ka, no? Labas nga, tangigi. Nagaw, ratong vitamins. Akong giabay-abay kay taga Danau. Sila warta ni taga Sili, taga Danau kay samot gini kao posting goy. Upay mo nakakuha, mo pandahugan, no? Mataas mis utong god. Na bebe oh, nagsigo utong oh. Nagotog yung po na ito karoon. Sabi. Cha. Nagaw, ato na ning imek. Kukumatin ang lamas. Ang lamas. Tumbay og luya. Piti lang. Di lagi kakuha ang tangigi na. Magbalik-balik nuna. Kukumatin ang para taas utong. Adi ara. Agot. Agoy, nawagtang na po na lang po nga. Nananagyaw yan. Why, lagi kuha kang tangigi. Ato nga ni Cosmecos mga agaw. Shout out tayo diya sa silingan ni Hilua sa Isla Verde, Danau. Hilua alias Boy Pai. Ano ka kumatin ang timpla? Ilona, kompleto, Ricardo's. Kinilaw ko. Yampag lang ng mga mata. Ano naman ay gini sa mga kinilaw? Kaya po yung sir eh. Kompleto, Ricardo's. Kompleto, Ricardo's. Sunod ka kumatin ang asin. Ilunat. Ang asin. Bato. Ito na ba? Mga agaw, ato na ni Cosmecos. Grabe ka ang TV mo nagkagagawin. Sunod ka kumatin ang suka ni nanay. Ate Arlinda. Ang unawanan ni Tig. Ay, wala ba? Ikaron, dinagina mo. Nawan mo yun. Hop! Sunod ka na ato na ni Cosmecos.
Ngadaw, bakang, ato ni bakang. Naunsa naman natin, oy, saan na ka nag-apel mong natin? Parang ako mang silya na. May pakita na pupusok. Oy, amigo nga tubog, jog-jog, madugdog. Prank-prank pa, prank-prank. Kami muna kadugdog. Gawag na. Kapuya katawa rin. Parang gamay ba? Gamo gamay ba? Gamo gamay ba? Sipiat. Gabo gamay niya. Ay, pasipiat-sipiat yan. Ngagaw! Basta na! Dali mo! Ngagaw! Eto na! Sak kayo eh. Ano naman? Kami kinuha mga gaw. Out, tinggoy. Dodo. Direk. Sabi mga gaw, no? Lah. Sili mga lang gusto. Bante. Lab, dudong ngas. Buha, kasi nagtumog ka mo rin mo ka sili. Dudong ngas. Bantang ka nga. Samot di ka kaupo, bre. Deh. Sabi po nga. Soya na to mga gaon. Ang wah. Gabi. Nabudo. No. Saan lagyan ko? No. Igupin gini. Sige, Victor Roller ko. Kaya mo to gaon ba? Ano yan sa pagigay. Salamat day sa atong mga espero. Ipatilag yung laban ka tangigay skin. Ay, di katawa na. Mars D. Una katingo ko eh. Madana yung matabi. Baka di atong kuha lami. Lirat eh. Nanti bos. Dah. Matay. Paksi. Hoy, tubig na. Tubig. Walang bilib yung tubig. Bilib. Tao na lang yun. Nagilang na. Kabad. Ito nagtubig. Nagilang na namin. Bagay-bagay tadi kawan beragay. Sibat. Sibat eh. Ay, di naman na mainom. Sibat. Nagkapangamong kita, Brad. Nakapangamong mo. Mupay na daw. Mupay giamong ninyo. Tuwetaw. Tumatay dito itong balik. Takwan na lang. Nagilang na naman lagi. Grabe. Bahala yan. Yung git largo. Hapit pa wala ni mo dia. Tatok kan. Karga grabe. Sukulan eh. Hindi mo dapat Maruwa. Maruwa kayo. Mo di ay. Nagtablita ka. Usap din kayo. Murag mga saridon ang kaon. Kami agman hede tagis lah nya magdatag ka ng gikan to order chaki. Kasabaan, grabe na kuha sa kuha. Dodo eh. Pak ano gagang sile? Tawa karon ka lang. Araw ka na. Lipay ka. Laot ba? Lah. Gaon. Practice man tayo, Zoy. Ya. Grabe. Sukol. Wala. Memro na. Wag. Ana na mga bakon na kabo. Papas eh. Sili na. Iban na yung sili. Oh mga kaon! Lidig na! Wow! Wow! Wow ko na. Wow. Wow, ngitag kabo! Shout out! Shout out ko sa mga bata di ay si Atang, si Madi, si Franco, o si Brexley, o sa akong palangga. Shout out! Shout out ko ni Ana Marie Ortega Losinio, Dylan Pinosa from Pito, Cebu, Ignacio Nes, Roger Grancieso, Olorbida Jonas. Shout out! Shout out! Out ni Mark Vincent Losero o kang Jillian Dakwa o kang Steven Plaida. Shout out. Shout out kong si Palay o kang Carlo Sal. Shout out! Shout out! Shout out ko ni Ate Lovely Rose og ni Dodong Mori og ni Inday Christine. Shout out! Shout out. Shout out ko sa na nagpa-shout out sa tuwa. Shout out! Shout out. Hi! Shout out kong Joseph Baplor from Luyang.
og Dex Ibo from Cebu City, Barenzil family from Barangay Durumawang, Ilaya, Lanao del Norte. Shout out og Dem Madrid Rejos from Mindanao, General Santos City. Shout out. Oh, shout out na ko ni Kylie Schuller. Shout out. Og shoutout lang ko ni Dudong Mars nga pinakahayag sa kalibutan. Dudong Mars. Dong Mars, utong yun. Utong yun. Ako ni Joel Bintulan and my family from San Fran, Southern Leyte. Rominic Matunhay from Agusan del Sur, Mindanao. Alson Felizardo from Cagayan de Oro City. Tio Timo Diapana Jr. Legaspi Vasalio. DR Generalio. Mika Katayelo from Sinakyanan, Katigbian, Bohol. Shout out! Shout out sa itong mga gaon kang Lovely Ann Mahinay, John Clizon rin Mahinay og sa iyang duha ka kiddos, si Abigail Mahinay og si Jen Timothy. Shout out kang Sav Tanio Vargas from Yokosuka, Japan. Shout out Charles Miares from Banilad, Mary Queen from Masbate, Kasahos Boys from Jagna, Bohol, RG Trucking, Jipoy from Davao del Norte, Jenria Baring from Pusok, Lapu-Lapu, Candelario Baclaan from Puerto Princesa, Palawan. Shout out! Shout out sa itong mga gaon kang Matakil and Tabal family, Trillo family from Libertad, Butuan City, Veles family from Zamboanga, Sibugay, Vidimar Channel TV from Cagayan de Oro, Sadukas family from Mandawi City, Kaloy and Tarikoy from Loriga, Itomyuta, Virgil Adolfo from Kabankalan, Mandawi, Rodjail Dalman Pahuay from General Trias, Cavite, Casas family and Tuled family, Jumar Patulumbon, Edmar Sususko from Carmen, Cebu. Shout out! Jawab ang shout out na daw! Kami na mga to! Wow!